Subay sa higpit nga pagpatuman sa kampanya batok iligal nga drogas, minilyong balor sa Shabu na sakmit sa naglahing operasyon sa Cebu City ug sa Bohol. Ano ang unang balita ni Mark Reggie Abella. Ana sa 21.9 milyones pesos nga illegal nga drogas ang nasakmit atol sa bypass operation gikan sa nailang high-value individual sa lalawigan sa Bohol. Gila ang suspect nga si Sherwin Travero Aranas alias Winwin, 33 anyos, usa ka karpentero taga Purok 5, Barangay Mariveles, Dawis, Bohol. Gihimo ang bypass operation pasado launa sa Biyernes sa kadlawon ngadto sa Purok 8, Barangay Songkulan, Dawis, Bohol, di nakuha gikan kaniya ang makapin 3 kilo sa gituhoang shabu. Sa investigasyon sa Dawes Police Station, nagkanayon nga gipaubos nila sa surveillance ang suspetsado nga si Aranas sulod sa duha ka buwan human makakuhag impormasyon nga nalambigit kini sa pagpamaligya og illegal nga drogas. Samtang sa Talisay City, moabot sa 1.6 milyones pesos ang balor sa illegal nga drogas nga sakmit sa 5 ka mga anti-drug operations. Sa 5 ka mga dakop, ang labing dako ang gikan sa usa ka 22 anyos nga delivery driver. Giila siya nga si PJ Consiguera, 22 anyos nga taga Inayawan, Cebu City. Gihulagway sa Talisay City Police nga giingong kontak niini ang anaa sa sud sa presuhan. Nasikop si Consiguera niadtong Sabado sa gabi. Samtang laing mabalor sa 1.2 milyones pesos ang nasakmit sa laing upat ka mga operasyon, diin 7 na nga nalambigit niini nasikop. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.